Nakapili na kagahapon og presidente sa North Cotabato Councilors League atol sa ipahigayong eleksyon sa Capitol Gymnasium sa Barangay Amas dinhi sa Kidapawan City. Gipasalig sa bagong napili nga presidente sa Philippine Councilors League, Cotabato Chapter President, ang iyang hingpit nga suporta sa tanang programa o plano nga ipasiugda sa agamhanang probinsyal sa Cotabato alang sa kaayuhan sa katawan sa probinsya. Midaog ang kaning harakan Mayor Rini B. Rubino isip bagong PCL President sa probinsya. Ang PCL election gisalmutan sa 188 ka mga konsehal gikan sa 17 ka lungsod o usa ka dakbayan sa probinsya. Matod ni Rubino, usa ka dakong pribilehiyo nga makaserbisyo isip ex-officio member sa sangguniang panlalawigan og nagpasalamat siya sa nadawat nga suporta gikan sa iyang mga kaubanang konsehal. As your newly elected PCL President, thank you also for the initiative of our provincial director and staff for facilitating and conducting the sound election process. Dugang butyag ni Rubino nga siya ang mahimong tinuod nga tingog sa matag sanggunian sa atong tinguha alang sa makahuluganon ug mabungahon nga balaudnon ug mosuporta sa mga plano, prioridad nga programa ug proyekto sa kagamhanang probinsyal. In advancing the service yung totoo towards sustainable peace and development of the province. Toward this end, I would like to ask the support of all our city and municipal councilors in the whole province of Cotabato to be with me as we commit ourselves to be a better service to our respective constituents and to the entire province in general. Sa nasampit nga eleksyon, napili usab si City Councilor Irene Claire Aying Pagal isip Vice Presidente. Si Libungan Councilor Patricia Rose Pader napili isip bagong Secretary General. Si Matala Municipal Councilor Christopher Baraca napili isip Treasurer. Pigkawayan Councilor Kim Ray P. Gonzaga ang PIO. Napili isip Auditor ang Kidapawan City Councilor Judith J. Navarra. Business Manager ang President Troas Councilor Noel C. Mallorca o ang Board of Director Carmen Councilor Ana T. Lakitkitan. Banisilan Councilor Alan D. Macasarte. Antipas Councilor Rosalia Palma. Tulunan Councilor Claire L. Palma. Midsayap Councilor Morata Q. Mantel. Alyusan Councilor Unida E. Cantomayor. Kabakan Councilor Mayra Dulay Padi ug ang makilala Councilor Lizel May Kawagdan. Samtang sa FB page ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, mipaabot kini sa iyang pahalipay sa mga bagong napiling opisyal sa PCL og nang hinaot kini nga ang Council League mahimong kaabag sa kagawanan probinsyal sa mga ordinansa o resolusyon nga makatabang sa kalambuan sa probinsya. Ang nasampit nga piniliay sa PCL gisaksihan ni Department of Interior and Local Government Provincial Director Ali B. Abdullah, PCL National Advisor Attorney Alan Solweta, PCL Regional Interim Vice Chairman Maria Lourdes Casabuena ug Midsayap Mayor Rolly Sakdalan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!